The same God in His character. Mutuo mo, ana? Na ang Ginoo, walay kausaban sa iyahang karakter. Kung unsang karakter sa Ginoo kaniadto, mao lang gihapon karon. In Malachi chapter 3 verse 6 nag-ingon, I, the Lord, do not change. Ako ang Ginoo, dili mausab. Manang kung mag-ingon mo nga nausab ang Ginoo, hinumdumi kay bisan si Salmist o bisan si propeta Malakay, niingon gyud siya nga ningon gyud ang Ginoo nga I, the Lord, never change. Mausab man ang imong kinabuhi, mausab man ang imong batasan, mausab man ang imong mga priorities sa kinabuhi this year, apan ang Ginoo dili gayud na siya mausab. Kung unsa ang Ginoo kaniadto, mao sa gihapon, karon ug sa maabot. Unsa ang dili mausab sa Ginoo? God's holiness has not changed. Ingon ang pulong sa Ginoo, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Mausab ba ang Ginoo? Ha? Mausab ba siya sa iyahang pagkahuli? Dili. Kung ang tao, mausab siya kaniadto karespi-respito, karon di na karespi-respito, pero ang Ginoo dili siya mausab. Ang Ginoo balaan kaniadto og hangtod karon og magpabilin siyang balaan. Dili masaway og walay masaway diha kaniya kay siya balaan man. Tungod kay ang Ginoo dili man mausab sa iyang pagkabalaan, ang hagit niya magbalaan usab kita. Kay still ang atong gialagaran karong tuiga balaan gyapon. Ha? Magkinabuhi ta nga balaan at ubangan sa Ginoo. Magkinabuhi ta nga makapahimaya, makapahimuot sa Ginoo because our God is holy. Ang atong Ginoo balaan. God's love has not changed. Dili mausab ang gugma sa Ginoo. Nga akong gingon ganina, bisan pag mag-usab-usab ang imong priorities sa kinabuhi, dili mausab ang Ginoo o dili mahupas o dili mawala ang paghigugma sa Ginoo. Can you imagine? Ang usa ka tawo nga mubiya sa pag-alagad sa Ginoo, ang Ginoo dili mausab ang iyang paghigugma anang tawhana. Ano man? Kay willing na siya magpaabot sa imo nga mubalik ka. Willing na siya maghulat yun nimo nga mubalik ka sa iyaha. Mo na gugma. Kay hinumdum mo sa istorya sa The Prodigal Son, ang anak na nawala. Nausab ba ang love sa amahan dito sa istorya? Tungod sa gibuhat sa iyang anak. Sa diha nga buhi pa ang iyang amahan. Ang usa ka manghod nga anak niya miduol nga to kaniya ug mingon pa. Kuhaon na nakong akong bahin sa imong mga katigayunan. So tungod kay gihigugma niya ang iyang anak. Gihigugma man gid niya ang anak kay nganong misugot man siya. So tungod sa iyang dako nga gugma sa iyang anak, iyahang hatagan sa bahin. Ug ang gibuhat sa mao nga anak, milangyaw siya sa laing nasod o sa laing lugar o didto giusikan ang tanang kwarta, giwaldas ang tanang kwarta hangtod nga nahimo siyang uyamot, nahimo siyang makaluluoy. Pero wa siya masayod nga ang amahan nangandoy kaniya nga mupauli. Ano man? Sa diha nga nagpaulipon siya sa usa ka tawo nga adunay pigirihan. Nagalaog siya og baboy kay wala man siya kwarta, napurtoy man siya. Kana bitong instant millionaire. Kana murag nakalitan sa pagkadato, inana may mahitabo. So nahimong makaluloy ang kinabuhi, nang-apply siya og tigpakaon og baboy og sa diha nga usa ka adlaw nagpakaon siya og baboy. Naglantaw siya sa baboy. Siya may pa man ang baboy, murag naka-realize sang kaugalingon ba. Apay gikaon. Ako anay wala gyud. So may santop siyang naunog, ningon siya, muli ko sa among balay, sa akong papa. Unya ako siyang ingnon nga, kanang himuan na lang ko og pinakaubos sa imong ulipon. Kaya naghuna-huna siya, nga di na sa iluon siyang tatay. Nga di na siya ilhon nga anak, nga wala na igugma ang iyang tatay sa iya, kay gikuhaan na gud siya sa iyang kaptangan nga buhi pa man siya. Samtang kini ang iyang giunahuna nga mao na iyang isulti sa iyang papa, nag-abot niya, niuli sa siyang balay. Mitindog siya o biuli siya dito sa balay siyang amahan. Samtang nagpaingon siya sa balay siyang amahan, layo pa lang iyang papa nga naglantaw gikan sa dungawanan. Pag may tag dungawanan, marag kinaan ba? Ha?
Nasa taas nga position siyang balay. Naglantaw o naaninag niya dito sa layo nga. Murag anak gid ako ni nagpaingon diri. Diba? Siguro kabalo siya kay anak man niya. Dawi mulakaw. Ang niya sigurong pamarog. Kabalo siya nga, anak gid ako ni. Wa pa maklaro ang naong siyang anak pero nagduda na siya nga anak ko ni nagpaingon. Wala pa maklaro. May naog siya siyang balay. May dagan siya og may sugat siya siyang anak og iyang bukad ang iyang duha ka braso, ang iyang duha ka kamot. Na usa ka sinyalis nga ready siyang mugakos sa iyang anak. So may sugat og gigakos niya ang anak ug mingon siya nga ang akong ug mingon siya nga sa iyang tauhan niya nga pagkuha mo og mga kining pinatambok na mga animals kay magkumbira ta karon. Kaya ang akong anak nga nawala nabalik na. Unya gikuha niya yang singsing o iyang gihatag sa iyang anak, gipasuluban niya og kurbata. O sutana bitawag anak. Nya nagkumbira sila. Maunay gugma. Nga bisan og gitalikdan siya siyang anak, sulod sa taas nga panahon, pero nagpabili ng iyang gugma atong iyang anak. The same pud ta diha sa Ginoo. Bisag giun sa panato pabadlong sa Ginoo, dili mausab ang gugma sa Ginoo. Kainomdom mo. Wala ba mo nakapansin ana sa inyong kagalingon nga bisag buluyagon ta at ubangan sa Ginoo but still buhi patahantud karon. Tungod sa gugma sa Ginoo. Miagi na ang pandemic. Pero buhi ka, walay bisan usa ka nato. Nga namatay tungod sa pandemic. Wala siguro bisan usa ka nato, diriya siguro na quarantine. Tungod kay gihigugma ka sa Ginoo. Na bisag buluyagon ka, bisan og nahimong mapasagaron ka sa pag-alagad sa Ginoo but still gihigugma ka sa Ginoo. O padayon kaniyang pagahigugmaon bisag unsa pa man ang imong buhaton, bisag unsa pa man ang imong mahimo at tubangan sa Ginoo, inana ang grace ug ang gugma sa Ginoo. Ha? Ang ginikanan bisag unsa ka buluyagon sa anak magpabilin nga iyahang anak. Di gid na siya malilong. God's mercy has not changed. Ang kaluoy sa Ginoo dili mausab. Many times siguro gipakita sa Ginoo kanimo ang kaluoy. Na bisan dili nakadapat kaluy-an. Pero gipakitaan kaniya og pabor pinaagi sa kaluoy. Gikaluy-an kaniya. Kabalo ba mo unsa nang kaluoy? Kana bitong dili na unta ka angayan, dili na unta ka takos. Pero gikaluy-an ka sa Ginoo. Bisan unsa pa nimo ka makasasala, gikaluy-an ka sa Ginoo. Tungod sa iyahang karakter, tungod sa iyang karakter nga mao ang iyahang pagka-Dios nga walay kausaban. Hinumdumi ang usa ka kumpas. Kailangan mo siguro mo kumpas siguro. Kaya murag na tubig ang sulod. Kining kumpas, kung nakakay kumpas, o musakay ka og barko, unya ang atuan nimo kay moadto ka sa north, og nakatudlo ang imong kumpas nga gidala ngadto sa north nga bahin, sa norte nga bahin. Kabalo ba mo? Ang kumpas dili mausap. Bisan pag mubalintong ng barko nimo, bisan pag maunlod ng barko nimo sa dagat, bisan pag datugan kag kusukusuhon og dagko ng mga balod, kanang kumpas nimo padayon nang mutudlo dito sa norte nga bahin. Di na mutudlo sa west, di na mutudlo sa south. Diretso siya sa north, bisan pag unsay mahitabo nimo diya sa dagat, bisan pag ubaon ng imong barko o imong sakayan o pambot o bangka sa dagko ng mga balod, ang kumpas mutudlo gid na siya dito sa north. Makaabot ka man o dili, panorte gid ang tudlo ana. Inana nga atong Ginoo, dili siya mausab. Magkabalintong-balintong man atong kinabuhi, magkabalintong-balintong man atong priority, magkabalintong-balintong man ang atuang mga binuhatan na supak sa kabubuton sa Ginoo, but still ang gugma o ang karakter sa Ginoo dili mausab. God's character is our spiritual compass. Sumagod, nang naabot, nangalagad ka sa Ginoo. Tungod kay kumbaga sa kumpas pa ba? Target ka sa Ginoo. Kaya nabitang ginaingon, target lock. Marag sa game, man siguro na. Kanungo na ko na, target lock.
Pag target ka sa Ginoo, bisag kinsa ug unsa ka ba nga klase nga tao, kung luwason ka sa Ginoo, luwason og luwason ka sa Ginoo. Kay target lock na ka sa Ginoo. Naka-decide na ang Ginoo, murag kumpas ba? Naka-decide na ang Ginoo nga luwason kaniya, and bisan unsa pa mahitabo, luwason og luwason kaniya. Sa diha nga ang Ginoo nga nagpadayag siyang gugma sa kalibutan, intensyon sa Ginoo nga luwason niya ang kalibutan. Ug tungod sa iyang intention nga luwason niya ang kalibutan, gipadala niya ang bugtong anak nga si Jesus Christ para mahitabo ang intention niya nga luwason ang kalibutan. Untang inaana pud ta sa Ginoo nga naka-target lock ta. Na kung nag-decide ta nga mag-alagad sa Ginoo, target lock na nga mag-alagad ka sa Ginoo. Dili kay mag-decide ka mag-alagad sa Ginoo karon, pag-abot sa mga pagsulay mo talikod. Pag-abot sa mga problema mo talikod. O ang pinaka-worst, pag-abot sa mga panalangin mo biya kay panalanginan. Na? Nausay ang panalangin, imbis mahimong makapadasig sa pag-alagad sa Ginoo, makaangin. Kay mo biya naman hinuon kay gipanalanginan. Mana kung mo decide ganita nga mo follow ka kay Jesus Christ. Gingon sa alawiton, no turning back. Target lock ang tawag ana. Kung sa game pa. Now, trust God's heart even when you don't understand His hand. Wala man nimo masabtan o dili man nimo masabtan ang lihok sa Ginoo, pero sabta ang kasing-kasing sa Ginoo. Karakter sa Ginoo. Di man ka makasabot kung giunsa ang pagpanglihok sa Ginoo sa imong kinabuhi ug makaingon ka naunsa naman niya akong kinabuhi Ginoo, but hinumdumi saligi ang kasing-kasing sa Ginoo. Because God's character dili gayud mausab. Dili gayud mabag-o. Believe God is still good this year. Tuuhi igsoon na kung maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi last year, mas maayo pa gyud ang Ginoo, maayo pa gyud ang Ginoo karong tuiga sa imong kinabuhi.